Sumaoto. Nga grabe dyan na akong katawa. Adtong ni gawas na si mama kay nakurat nga naay mamisita niya. Nangutana pa na si mama kung kinsa to. Ug ingon pa siya nga ngano kunong naapay na misita niya nga ay dara na siya ug usapod dili daw niya pulihan ang amoang papa. Dili rapod kaayo feelingon si mama oy. Unya paglantaw na ako ni Migs, mura na gyud siya itoy. Ug nagmaayong gabi pa na si Migs sa akong mama. Itubag po na akong mama, nga mayong gabi pod. Unsa may ato Unya ako na mitubag ug niingon ko nga, mamisita lagi daw siya ni mama. Pag-ingon ako ana kay gihapak yun ni mama ako ang bukton. Giabrihan pa ni mama ang gate nga hasta kadako sa pahiyom ra magipakyaw iyang isda sa palengke. Bitaw. Tapos gitono la ni Migs kay mama ang dala niya nga butong. Bitaw. Donut bitaw ang iyahang dala. Ug nawasli pud na ang simod sa kong inahan. Kalami biya bunalan aning merna ba. Bitaw. Sa matong niingon si Migs nga, Ma'am, formal unta ako nga may misita kay El. Og ako na po'y nakurat jud sa iyahang gingon. Ako siyang giingnan nga paghilom anang mamisita ni Migs. Basin boy anak ko tong sigbe na moron. Pero deep inside, nangaluyan na tanan akong mga kaugatan o mga arteries. Bitaw. Og yapak na sa ni mama akong abaga nga nakaduha na ni si Merna na ko jud. Ngan si mama, nga buing maning bataa ka. Ingon pa kag mangayo og hinabang og lamaw. Kagwapo basad god aning mga UI og lamaw. Nitubag pa na si Migs nga, dili rapod gwapo mamoy. Ingon pud ko, nga asay gwapo ana moy. Awan ang nawong anaw. Lapad kaayo nga murag dalan paadto og diversion ba. Perting lapara. Ingon pud si Migs, wala ko kabalo kung pagmahal na imuha maman o pagdagmal. Or in other words, pagpasakit. Nikatawa pa na si mama nga mura mag-iring tiguwang. Bitaw. Sa matong ipasulod ni mama si Migs, og nanulod-tod mi sa balay og si mama ni diretso na sa kusina kay nikaon sa dala ni Migs. Welcome ni Migs, naalang mi sa sala sa balay nga gatutukanay. Ako jud siyang gimugot-mugutan. Wala ko kabalo kung unsaon ni pag-jamming tawhana after sa tanan akong gipang-ingon niya. Nangutanan na lang ko niya nga, unsa may tuyo ni mo eh? Gadala-dala man kag donut. Peace offering to. Ito bag si Migs. Nga dilo eh, nilaag ragod ko kay kapoy kaayo nga gikan og duty. Niya matugra dayon. Ito bag ko, nga amaw man ka. Unsay tuon nimo sa mong balay? Plaza? Ug nitubag po na si Migs nga naaman gud diri ang ako ang nakita nga pinaka the best nga view og perting lokso-lokso sa kondughan. Katawhanay. Ako si Mod wa jud ko kapugo nga nakangisi jud. Naglangi na sad ko og appeal ba. Bitaw. Ingon pa na si Migs nga cute kay kamo pahiyo ma'am. Muraga Pokemon. Ug ningon pa na si Migs nga cute kay kamo pahiyo ma'am. Mura og Pokemon. Ug sa akong kalagot kay gilabay jud ako siya pillow ba. Ug ako siyang giingnan nga may pagmuuli na lang ka kung imuha lang kong bisit-bisiton dere. Dayon akong mama, nigawas na siya nga nagbitbit siyang gi-order nga cassava cake siyang amiga. Giingnan pa ko niya nga dili daw na ako hilabtan kay iyaha daw to. Pero unsa na meron? Iyahang gipakaon kay Migs. Ingon pa si mama, nga tilawira ni Dongo, lami biya ni. Unya ang Migs pod kay dako pod kaayo og hungit.
Ug atong gabi una, nag-ila-ila dyan na si Mama o si Mix. Naganahan si Mama kay lagi, pulis. Ug na po'y mga achievements. Unya ang worst pa jud kay niingon man hinoon na si Mama nga, balik diri sunod adlaw migsa. Kay patilawon ti ka sa kong sinigang nga ulo sa tuna. Kay wala ko nakapugong jud ni istorya ko nga sinigang nga bantol ang luto ama. Kung nito bag si Migs, nga sinigang nga butiti pod tita. Kaginiha kay gamam, den ka auntie, den karon kay tita naman. Nya basin mag-mama na ni sunod pa. Bitaw. Ningon pa na si Mama nga, unsa man ang gipanganlan ninyo nga mga isda nga dili manalami. Dayon nananghid na siya og nisaka na kay katulgo na daw siya. So kami na lang ni Migs ang nabilin sa sala. Ako pa nang giingnan si Migs nga muli na kay alas 10 na kapin. Pero ningon si Migs nga unya na daw. Nauta na pa ko niya, unya, buunsa man ta diri, magtutukanay. Tabag si Migs nga, ayaw na gud pag pinaldita ba? Guwapa biya kayo ka. Aha ka dyan tawhana. Kay mga real talk man. Char. O siyang giingnan. Saba oy. Halingog-ngog kayo ka. Masa may toyo ni mo dari. Mag-sorry. Makipag-friend. Dayon, kung friend na ta, ma-fall ka sa kuha. Dayon, manguyab ka. Dayon, mag-uyab ta. Pag humanan na kay basin magsawa ka or masumhan ka. Dayon, biyaan na dayon ko nimo. Maghilak-hilak na dayon ko. Munang auto pass dayon ko. O grabe jud na ang katawa ni Mig sa kuang gingon. Ingon siya, ang labaw pa manimo si Rody Baldwin mo predikel. Og nagkatawa pud ko ana. Ako siyang gingnan, nga hilom oy, si paon man hinoon ti karon. Tubag siya, nga sige lang, pasakiti lang ko kung dira ka malipay. Ahak jud kaayo tawhana. Ug nangutan ako niyag balik nga, doon sa good ka diri ba? Lisod pod og nilaag ra ka, mamisita ka, way man, gadaot baday ko. Nito bag si Migs, nga maestra ligi ba pero dugay man makagets. Nito bag ko nga, gets sa, danito bag po siya nga, nianhi ko dari sa inyo ha, aron formal ko nga, ug giputol na ko na iyahang gistorya ug akong gisumpayan nga, mangutang kag kwarta. Sa ituon ni mo na ako, Bombay, wala ko'y kwarta oy, wala pa'y sweldo. Ug nikatol dyan na si Mig siyang ulo. Mura na siya gikas pa ba? Bitaw. Dayon ingon na si Migs nga, kumingon ko gusto ti ka. Mutuo ka. Ito bagpud ko, mutuo. Kinsa may dili magkagusto na ako. Abi siguro niya og makurat-kurat ko, pero deep inside, perti na kasaba sa kong mga organs. Tubag si Migs, nga na jud bahalag putot, basta taas og fighting spirit. Og nangatawa na lang mindo. Og sugod atong taknaa, na-confirm na nako nga gusto jud ay nako siya. Sa kadaghan og mga lalaki nga akong gipang jamming, diri raw kay Migs nakabati og kakilig, excited, kalipay, og kasakit. Hiatar ko na. Bitaw. Sa matong after pila ka days ni balik na sad si Mig sa balay, kaya dito na ni hapon ug akong mama nagluto jud siya sa iyang pinakakusigan nga sinigang sa ulo sa bantol. Bitaw. Sinigang sa ulo sa tuna. Og kani nga time kay medyo close na minimix kay permi na mi nga text. Makadawat na sad ko og mga good morning text na mga update kaniya. Pero never pa mi nag-open up about siyang ex. O actually,
Curious pud kay ko kay na-mention biya to siyang manghod nga si Mamika. Pero since wala pa man may label, puro sarami palami. Bita. Never pa jud ko nangutana siya ha. Unya after na mag-dinner, nananghid man nagkalit si Migs kay mama nga pwede ba daw mi manglaag. Kay mga to daw mi sa birthday sa iyang lolo. Amaw jud ning tawhana ba. Naman day kaon sila ha. Unya ni kaon pa jud diri sa balay. Ug as usual, ni oora pod si mama. Pero kung si papa panay basin, di jud ni mo sugot lagi pa. Sa matang pag-abot mo sa balay siyang lolo, gamay na lang tao kay mga alas 9 naman to kapin. Napa ang yahang mga kaantihan o ubang mga pinsan o uban nga mga kapamilya. O naapo dito si Mika. Nangutana pa na si Mika kung anong nag-uban mi siyang kuya. Ito bagpud ko, nagikidnap ko niya. Ito bag si Mika, nga nahanting ragyod kaniya ma'am. Niingon pud ko nga, gitiunan man gud ko niya kusil. Wala ko'y choice. I love my life pabiya, ma'am. Og niingon na si Migs nga, feelingon kay ka eh. Ikaw man gani na mugos nga muuban ako. Og sa akong kalagot, gihapak jud nako na siya. Niingon pa na si Mika nga, natagdaan jud lagi daw niya, nga duhara kuno ang amo ang padulungan. Kundili sa barangay, sa simbahan daw. Nangutana pa ko kung mag-unsa mi sa simbahan. Nya si Migs mitubag nga, mangayo kag pasaylo sa imuhang mga salaan ako. Nitubag pud ko, nga ako pa man hinuoy na isala nimo. Sala baday nako nga matagnaan nako nga pisot ka. Og parte dyan ang katawan ni Mika sa kuang giingon. Ug si Migs, igo na lang gina siyang inipahiyong, nga mura jud og bantol. Sa mato nga, gipailailan ako ni Migs siyang mga ante, nga friend daw ko niya. Uban niyang tita ni ingon nga, friends ba daw kaha? Kunya ang uban, nangatingala kung asa na daw sa Ali. Pagkadog na ko sa ngalan niya Ali, mura maghihalangan ng ako ang dughan. Kunya si Migs, nagkaon pa man gihapon pag-abot na mo dito. O siyang giingnan, o kuyawan ni mo eh. Unsa man ang tiyan ni mo? Mura man nagisako sa kupras ba? Dako kayo. Walay kapunuan. O grabe jud tawod ang katawan ni Migs. Nga mura man siya gigitik sa iyahang mga kalahing bantol. Pag after niya og kaon, ang lingkod mi dito sa lamisa, kung asa nagtapok-tapok ang iyahang mga ante. Og medyo worst ha, kay naaman di ay iyahang mama dito. Ipatapad pa ko niya og lingkod ba? Aha ka jud. Naulaw hinoon ko gisamot. Og nag-istorya-istorya mi kauban ang iyahang family. Og what if magpa-member na lang ka ako silahang pamilya? Kakiat ba? Sa matong after pila ka minuto, gisugo na si Migs isiyahang mama. Nakuhaan daw tong gipabugnaw nga leche plan. Abi ko og sa sulod sa balay siyang lolo, sa ilaha man di ay nga balay. Og kalamin unta sa kuang ngisi-ngisi og kaon-kaon sa giluto ni Mika nga samyang, pero nasuhig pa jud kiambot lang ni si Migs nga mura jud og tala. Iya kong ubanon sa ilahang balay. Nangutana pa ko niya kung anong magpauban siya. Wala ba siya katuod silahang balay? Pero namugos yun na si Migs nga paubanon ko niya. Niya kay humok man sa tag-ilong, ni uban na lang pud ko. Pagsakay na ko sa motor ni Migs, niingon pa na siya og, panghawid ha, basin mulupad ka. Nitubag pud ko, nga asa man ko mohawid, si mong hawak? Uyab dayta. Nitubag si Migs nga, unta, nga dili man ka musugot. Nitubag pud ko, nang uyab day ka. Tubag si Migs nga, wa dyan ning butitiha ba? Kamanhid man oy. Ug ako ayon na siyang gisipatan ug ako siyang giingnan nga paghilom ha. Niundang naraba ko og tawag ni mong pisot.
Tubag si Migs, nga okay man pod. Dili man pod tinuod. Nitubag ko nga, we, sure oy. Og nitubag si Migs, nga awal lang jud karon. Awal lang jud ning imuhang ginatawag nga piso. Og pag-ingon jud niya adto kay murag kaatrason nako. Murag di nako ganahan mo uban silang balay. Kay basin og makatilaw o niya ako fresh nga lumpia. Bungkag jud ang balay sa lampinig. Pero wala na ko'y nahimo. While ga-drive si Migs, naghinay-hinay ra gyud na siya og padagan. Ako siyang giingnan, kapaspasipod na nga mura man taog. Galakaw ani. May pag magbaklay na lanta, mas paspas paguro. Og nikalit man hinuon na siya ingon nga, I love you. Og nahilom jud kog kinakalit. Naundang jud ng putak-putak sa kong baba. Ang murag og giniok-ok ako ang dila. Basta wala ko kabalo kung unsa akong itubag. Nahotdan ko og words sa iyahang giingon. Og ni hunong manhino na si Migs. Og gipadapli niya ang iyahang motor. Nakulbaan ako. Ninaog ko siyang motor og dali-dali. Tapos ninaog pud siya. Og niatubang siya na ako. Og nihawid siya sa kuang makam. Ahak na ni Ron. Ginapray raman ako ni sa una jud niya. Karon, na may gahawid-hawid sa kuang kamot. Ingon pa siya. Kabalo ko nga dili nindot ato ang panag-ilaan. In some ways, gakairita ko si Mohang nawong pero Mohang mga smile, dili gakawala sa kunahon. Ambot ba? Paminaw na ako, nakita na nako ang tao nga para nako. Og nakaingon jud ko sa kunahuna nga basin mag-propose na ni siya. Huwag ako siyang giingnan nga paghilom ha, basin masagpaan tiga karon. Nito ba si Migs nga, magpasagpa ko kung mauna ang ikalipay nimo. Willing kay ko. Kung itubag ko nga, wala pa gani taga-uyab unya mag-propose na ka. Og nagtagbo na pud na ang iyahang kilay. Og niingon siya, unsay propose oy, manguyab pa man ko. Sunod pa man ko mag-propose. Og naulaw jud ko. Kung pwede palang mudagan palayo ni Migs. Ganina rako ni dagan. Nawala akong kakilig kay ang nawong og nokos kay ahak jud kaayo kay ni katawa man na siya. Ingon pa siya, nga assuming naman kay ni akong baby oy. Baby jud. Asa lagi ko mototoy? Sa ibabaw or sa ubos? Habitaw. Nitalikod jud ko ana og nilakaw kay naglagot ko siyahan. Nangutana pa na siya kung asa ko. Ako siyang giingnan nga mauli na ko. Og gisunod ra pud ko ni Migs og iyahang gihawiran ang ako ang kamot. Ingon siya nga manluod man dayon ka. Wala pa ko kapalit og singsing. Pero nagngisi ra gyud na siya. Og mura mag nakaminos na ko ba maong samot nga naglagot ko niya. Ako siyang giingnan. Sunod nga manguyab ka, ayaw nang daghan og kiyaw-kiyaw ba? Kanang direct to the point. Aron dili ti ka ma-misinterpret. Halang pa kayo kung baba sa samyang, gisapot pa ko aning bantol. Ambot lang dyan niya. Nagalagot ko. Nahilom pa mi kadyot dohaana og taud-taud ana niingon si Migs nga, can you be my girlfriend? Ug pagka-timing jud lagi kaayo, kay ni kalit man nagtalit eh. Paghuman jud niyag ingon nga can you be my girlfriend? Nilipak pabitaw na ug kusog kaayo. Nagkisi-kisi jud akong kalawasan ug nakagakos ko ni Migs. Dili to chancing ha. Yaks. Dili ko ana. Pero murag ing ana na jud. Bitaw. Pero nahadlok lang jud ko sa kakusog sa kilat ug sa dalugdog. Kunya ang Migs, gigakos pud ko ayo. Ingon pa siya. So,
I'll take this hug as a yes. Nitubag ko nga, sagpaon nun ti kagwala to o tawhana ka. Nihag ko nimo kay perting dalugdog ba. Kung dingon si Migs, nga sugtan na lagi ko. O gagakos-gakos rigid mi ana nga naami sa daplin sa karsada. Giganahan naman sa bud ko. Habitaw. Ug ako anang giingnan si Migs nga ako sang huna-hunaon. Kinahanglan kog tay. Pero nitubag na si Migs nga karon na lang day. Say maraman na ampingan lagi tika ug dili tika pasakitan. Ang kasagara nga linya sa mga lalaki. Ug ningon pa na si Migs nga dili tika buy-an karon kung dili ko nimo sugton. Kung dito ni balik akong kaulaw, nga gagakos-gakos manday mi daplin sa dalan. O siyang giingnan, mabuyin ako ba? Tubagpod si Migs, nga sugtas ako lagi. Tubagpod ko, mamugos man ko eh. What if dili ti ka love? Kung nitubag si Migs nga, ang dili ko motoa na. Sure ko nga love ko nimo. Nitubagpod ko, aha ka jud mo eh. Sige na lang eh. Ning oo na lang jud ko ato kay perti nakahalang sa kong baba. Siguro mga times 10 na nga sa miyang. Og kainumon na kaayo ko og gatas. Paita ning kiligo na untata kaso perti sad kahalang ako ang simon. Ahak jud po tong gikaon na mo nga samyang ni Mika ba. Sumutong ni buhi na si Migis na ko adtong ni oo ko niya. Pero sa akong kakurat, ni halok man na siya largo sa ko ang lips. Tawhana jud ba? Gilamutak mandayon ko niya. Perte na niyang paak sa kong simod. O giganahan na pud ko. Pero niingon man na siya, nga halanga si mong babay. O perte jud na akong katawaha. Perde po ng pamahid ni Migs siyang sanina. Siyang simod, kay galok-halok man lagi. Tagam dyan. Ako siyang giingnan, o ganing pagdali na kay halang nakaayo kong baba. Nikaon biya ako og samyang. Itubag si Migs, niingon unta ka langga. Tubag pud ko, unsay langga. Ana siya nga, palangga nako ka. Ug didto nako nagngisi-ngisi. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.